Unya ang nagpa-piling maayo sa Supreme Court mga par. Ang kaning upat ka senador, ang kaning si Risa Hontiveros, dili ko sure mga par nga abogada ba ni si Risa Hontiveros, si Tito Soto. Si Tito Soto mga par dili man ni abogado. Unya mura mag kanang feeling bright pa man kayo sa Supreme Court si Tito Soto mga par. So mayong gabi ka natong tanan ug welcome back sa atong channel. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Usa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par sa 24 ka mga senador, ang upat niya na mga par ni lagda og resolusyon nga ipausab kuno sa Supreme Court ang impeachment ni Sara Duterte nga gusto gyud nila nga ipadayon gyud ang impeachment ni Sara Duterte mga par. So kaning mga tawhana mga par mura kanang feeling maayo pa gyud kayo sila sa Supreme Court ba. Ilang mandaran ang Supreme Court nga ang kanang Supreme Court mga par mga banggiita na nga mga abogado diya, dili na basta-basta nga mo desisyon kay mga tang-ana nga mga abogado nga naa diya. Laliman ka ng mga 3 na ka abogado nga banggitan nga ni pabor nga ibasura ang gipile nga impeachment ni Sara Duterte. So sa 3 ka mga abogado nga naa diya sa Supreme Court mga par, walay bisan usa nga nibabag, puro gyud nga ni abasura sa impeachment nga gipile ngadto ni Sara Duterte. Unya ang nagpa-piling maayo sa Supreme Court mga par, ang kaning upat ka senador, ang kaning si Risa Hontiveros, dili ko sure mga par nga abogada ba ni si Risa Hontiveros, si Tito Soto. Si Tito Soto mga par dili man ni abogado. Unya mura mag kanang feeling bright pa man kayo sa Supreme Court si Tito Soto mga par. O kanang si ikatulo si kanang Bam Aquino, dili man na abogado si Bam Aquino. Unya kanang si ni ikaupat si Kiko Pangilinan. Si Kiko Pangilinan abogado na siya mga par, pero dili man na siya practicing. Pero mas nang hait pagiton niya ang mga abogado kadto nga naa sa Supreme Court. Unya mao na sila mga tawhana mga par nga gusto kayo nga ipadayon ang impeachment ni Sara. Unya ilang mandaran ang Supreme Court. Yang Supreme Court mga par mga banggiita na nga mga abogado. Unya ang gusto nga ang wala kauyon sa ng desisyon sa Supreme Court. Tito Soto di abogado, Risa Hontiveros di ko sure abogada pa na, Bam Aquino dili na siya abogado, Kiko Pangilinan hinawon abogado na pero dili na practicing. So ato ning atngan mga par kung kanilang gipirmahan diya nga resolusyon nga ipadayon nila ang impeachment ni Sara Duterte kung paminawon ba na nga to sa Supreme Court. Kay kaning mga tawhana mga pamura ka ng walay ng pagtahod sa ng Supreme Court ba. Sa 24 ka senador, sila gyud upat ang kanang gusto kayo nga i-impeach si Sara. So may ilang ng tuyo diay nga sa ilang pagpapili diay kanang pagpamulitika lang. Mariusip ni mga tawhana. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Nya palihog og subscribe para ma-update sad mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.